Dagputanan ug kandila sa Santo Tomas de Villanueva Parish Church sa Dakbayan sa Danao, miulbo ni atong Lunes sa alas 6 sa gabi. Sa post sa netizen nga si Sevimin makita ang kadako sa kayo. Nga mikatap na usab ngadto sa atop sa dagkutanan. May misuway pagpaong sa kayo gamit ang tubig apan gitabangan kini pagbadlong sa mga tao. Matod ni FO2 Christian Benbalyo, alas 6:37 sa gabi nila nadawat ang alarma sa sunog apan napaong na kini pag-abot nila human gigamitan og fire extinguisher sa mga kawani sa simbahan. Dugang ni FO2 Balyo, sagad hitabo ang pag-ulbo sa kayo sa dagkutanan sa mga kandila kung daghan na ang napundong wax ug padayon gihapon nga daghan ang mga kandilang gidagkutan. Kung kini mahitabo matud sa BFP Danau City, ayaw kini bubui og tubig. Inay, pagmun kini gamit ang fire extinguisher. Kung naitabo ni kaso, matamunan sa to, mawala na sa hangin makasulod para dili na mo exist pa ang kayo. Or fire extinguisher ang natong ihatag ato para mapaw ang kayo.